masabtan gyud nato ang pulong sa Dios. Tungod kay ang pagpasabot niini mao lamang ang Dios mao'y magpasabot kanato. So matud pa sa usa ka pangutana nganong dili man nila masabtan brad nga mabasa man lagi sa Biblia. So makabasa lagi ang tanan apan ang pagsabot mao'y lisod ang pagsabot sa pulong sa Dios. Kay ang pagsabot sa pulong mga igsoon, ang Dios ra ang magpasabot kanato mga igsoon. So sila dili gayud nila masabtan tungod kay lahi ang ilang espiritu. So mo ni mga igsoon nga ining pulong sa Dios nga atong nabati karon. So nagtuo ko nga ang Dios magapanglihok sa atong kasing-kasing. Ini nga pulong matud pa sa hinisgutan nga mo kini ginaingon nga mga tinago nga mga sa atoa naghisgot kita sa mga tinago nga mga butang nga dili gayud asaktan sa uban. So dalay ko ng Dios ini nga takna sa kautuhon na unang bahin sa atong pagpaminaw. Salamat sa iyang alagad na iyang gigamit niini nga kautuhon alang sa pagpadayag sa mga butang nga maoy makahatag kanato kaligon, alipay o paglaom. Inungdan nga giaghat kita sa Dios nga magmalahotayon ta sa pagpaminaw sa iyang mga pulong. So madto ta sa ikaduhang bahin alang sa pagpaminaw atong ihatag kang Brad Jomer ang panahon alang sa pagpaambit usab kanato. Nagtuo ko nga kung wala mi nakabalik, so maghisgot gihapon mo sa pulong sa Dios. So atong ipatiwa sa iya ang wala na dayon nga murang nakapahulay nga iyang pagmensahe. Atong dapiton og awit nga dungog ug himaya. Dungog ug himaya sa langit ug sa yuta ang tanan o Diyos kanimo lamang. Ipapuno sa gugma na walay katapusan, o Diyos ang itugo ang gugma mo. Ginoong Diyos may gugmaon sa tanan, tapos kang gaygo simbahon o galan. Ang tanan kong gugma ginadugyan ko kanimo, ang kinabuhi ko o Diyos kanimo lamang. Pasaw ni may exodus sa namoy Bible no, pakilang sa Bible diri sa Mateo 5 versikulo 43 hanggang sa 48. Makita ya po sa Lucas 6 27, 28, 32, 36. So ang pasahon may igsoon, nakadungog kamo nga giingon kaniadto higugma ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugma ang inyong mga kaaway o pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo aron makita ang kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Kay siya sa walay pagpili nagpasidlak sa iyang adlaw o naghatag sa ulan ngadto sa mga matarong o sa makasasala. Nganong magpaabot man kamo og ganti gikan sa Dios kung ang inyong higugma mao lamang kadtong mga tawo nga higugma kaninyo. Dili ba bisan gani ang mga kubrador sa buwis nga nagbuhat man ni ana? Kung kamo mahigalaon ngadto lamang sa inyong mga higala unsa may nahimo ninyo nga labaw pasagihimo sa kadaghanan. Dili ba bisan gani ang mga tawo nga wala moila sa Dios nagbuhat man ni ana? Kinahanglan magmahingpit kamo ingon nga mahingpit ang inyong amahan nga po sa langit. So kung magaputa mo igsuon at pagpamando mo pulong labing balaan ng Dios, salamat kay Ginoo din. Laing bahin na po Ginoo sa among pagpambit sa imong pulong. Salamat kay Ginoo nga kanimo pulong amo kani Ginoo masabtan. Salamat balang espiritu
nga ikaw Ginoo maghatag og kaalam sa matag usa ka namo labi na kanako Lord God nga amo kami masabtan Ginoo. Ug Lord God tabangi ako sa pasabot o pagbatbat Lord dili akong pulong ang ugula kun dili ang imo Ginoo. Wala ko mabuhat kung wala ka Ginoo. Busa Lord kaning tanan akong pangamuyo diha kanimo Ginoo bisan sa kaigsuonan Ginoo. Padayon ka Ginoo nga ablihan nimong makasing-kasing sa matag usa Ginoo. Una-una di Lord God, masumpay ka ni Ginoo sa among nabati kay ina Ginoo Lord God. Salamat sa imong gugma, sa imong grasya sa matag usa ka namo Ginoo. Dalay kong ka sa ngalan ni Jesus. Amen. So, manlingkod sa tanan so, before ta natin mag-proceed daling atong kuan nga mga igsoon. Na-bless you itong kuan ni Brad Loloy. Ang gugma sa Ginoo dili ginato matukad ang gugma sa Ginoo, ang plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kung ato pag yung palawman pag-ayo dito pa ko nakakuan ba nga inana dai siya ang rason nganong hangtod karon ang Ginoo nagtagad pagyapon sa tao nga bisan ang tao is lunlo na sa pagkadautan pero ang Ginoo wala magdumili, no? Wala siya magdumili sa tao tungod kay ang iya mismo din kalag mo naghatag ka nato kinabuhi o mismo yang kuan ba nga naghatag ka nato kinabuhi. So before pa pud ta moabot no ako lang i-share atong experience kaysa wala pa ta maigsoon kurbaan na kay ko ganina kay wala ko dili ko anad nga magtindog nini galing kung atong hunahunahon hingkod pa kay ko sa inyong pagtuo maigsoon ko pa ko nabunyagan aturang nyaging bulan. Tapos wala ko naanad ba nga, magtindog din nga si Apolokis, si Burboy, kay sila ba yan, kanang magtutudlo din nga, makita nato ba nga nagdugay na. So, alang sa ako, mura kong nakuan ba nga, saan man ako ni karon nga, ako ra isa, na akong mga kaigsunan, tuwa na sila dito karon, ako na lang isa, na ako, dili man kay kuingon niya, kaya bitaw, hana sa pagsultik, sa mga pulong, pero una-una kung walay mo kuan karon dito mag-usa man mi sumutong giisgutan ni Brad Loloy ganina nga para lang nga dili mi mapasmo ang among kalag so makashare lang dito mi sa pulong sa Ginoo nga mapaambitan namo wala gamay lang nga pulong nga makahatag lang kanamo dito pagdasig kay nasayad ko nga sila karon dito na po nilang gibuhat karon dito sa pagdasig ko sa ato isuon pero moto ingon ko nga unsaon man ako di karon di man ingon nga nagsalig ko kang angkol dili kay kana bitaw murag sa akong kaugalingon murag kana ingon ko nga bago babaya ko Lord na murag inani na din dito na hitabo murag dito na ba pero wala ko nagkuan niya sa ang baton sa Ginoo tungod kay ingon siya nga kung magsalig ka sa ako dili ka na ako pasagdan. Amen. Amen. Nagsalig sa Ginoo maigsoon dili gid pasagdan sa Ginoo. Amen. So mo na siya karon nga kani siya nga punto is kani akong i-share sa inyo ha. Abot yapon siya sa gugma mga igsoon. Gugma sa atong isig ka ingon, gugma sa atong isig ka tao. Galing kani siya katotong na dunggan kanina grabe kalalom. Kung dili na to nato kung tawhanon nga pagsabot, dili to nato masabtan man. Kung kanang bitong mabaw ra kay atong pagsabot, mga pangutana ito usab to iyang pasabot pero galing kay kita gimanduan naman sa malang espiritu. Ato yung yano nga masabot ang mga tinago ng mga pulong. So kaysa ato pamunahon mga igsoon nga sa wala pa nato madawat si Ginoong Hesus, siguro makaingon ta nga motong giingon niya binuang alang sa uban nga wala masayod sa kamatuoran ang mensahe nga giwali sa mga kanang bitong apostoles. Para sa uban binuang man na ilang giistorya kay wala man sila makasabot. Amen. Pero kita nga nakasabot mga igsoon mura bag kana bitaw usa ka treasure usa ka bulawan nga kana bitaw atog yung ampingan tungod kay kabalot nga dako kay nigdili sa ato. Amen. Muna siya mga igsoon nga ang matag pulong atong madungog dapat atog yung kana bitaw atog yung ingon pa kung mukaon bitaw ka atog yung namnamon ba. Amen. No, mabati gyud mo mga kanila mi gyud kay siya. Pero kani ako akaron murag ingon pa ni Brad Buboy nga t-shirt pa rin ako Kay murag nabusog naman mo dito nga pulong. So pangpakwa na siya panghinapis pa ni sa ako So mo ni siya mga igsuon nga ako ni siyang gitay-tulan o kanang buhata ngadto sa uban ang gusto nimo buhaton kanimo. Di ba? So kani siya nga word is naglangkob ni siya dali nga kuan, dali siya nga passage. Matong una-una di ba higugmaon nimo imong kaaway. Sa una,
siguro sa wala pa ta nakaila sa Ginoo ay nakaila nato sa Ginoo kun dili. Pero bitaw wala pa nato nadawat ang Ginoo sa tong kinabuhi. Kung doon na kay kaaway, for example, kana bitaw dapat to sa salida nga giingon nga kung buhay ang imong giutang, dapat buhay ko nakapalit. Nga ba? Ngipon sa ngipon, mata sa mata. Mura ina na ba? Mura kung unsa ang gibuhat sa ato, ato gintumbasan mas labaw pa gani sa ilang gibuhat sa ato. Pero sa dihang mo tong kinabuhi nato sa una wala pa ta nakaila sa Ginoo. Wala pa nato nadawat ang Ginoo. Pero sa dihang nadawat nato ang Ginoo sa tong kinabuhi. Mo to yang giingon dire, nga iyang giingon nga higugmaa ang imong kaaway. Amen. Sama sa imong kaugalingon. Atong basahon ni. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto higugma ang imong mga higala ug lumti ang imong mga kaaway. So sa una di ba? Murag maayo ra kita mutagan sa atong higala, mga kaila, pero sa atong mga kaaway murag galabay ra nga murag hangin ba. Dili ato kita. Pero karon nga nakaila sa Ginoo, atong sabton maigsuon. Kana ang gisugo sa Ginoo dili ni sa ingon nga kanang sinugo lang sa basta-basta nga tao. Kaya nasayta nga ang Ginoong Hesus. Di ba itong naisgutan ganina nga walay siya pulong, gula siya mga kaugalingon lamang niya kung dili gikan sa amahan. So kanisa nga pulong mga igsuon dili na gikan sa iya kung dili gikan sa amahan. Amen ba? Amen. Sabta nato. So siya nga atong anong gisulti kini sa Ginoo sa walay lipod-lipod. Gusto siya nga wala tay pilion sama kaniya nga matarong o makasasala man nga iyang hinigugma. So sa gusto niya nga kana bitaw mahimutang pinasahi sa uban. Kay kita kung atong naon sa atong nadungog sa atong mga karaan nga magsusot kita pinasahi man ta diri. Wa pa ako gina-claim nga pinasahi diri nga pagtulungan. Kay sa uban. So ato na ipadayon kung unsa atong pagkapinasahi. Amen. Di ba giingon diri nga unsa may kalainan nimo kung gihigugma nimo ang nahigugma kanimo. Ba? Unsa may kalainan? Unsa may kalainan sa imo kung higalaon nimo utong higala pud nimo. Di ba wala kalainan kay sa ingon nagbuhat pud niini ang mga dili magtotoo. Gani ang dautan nahigugma pud sa iyang isig kaingon, di ba? Ang dautan na apoy higala nga inana, gusto siya ni higalaon. So ang punto na ni maigsuon nga mahimutang pinasahi. Ang gusto sa Ginoo, di ba ang Ginoo is nakita nato nga ang Ginoo dili ingon siya dili kabalo mo balos ba ug dili maayo. Ang gusto sa Ginoo nga kung buhatan kag dautan balusan nimo maayo. Amen. Oh, di ba atong panon sa daan niya nga sa iyang kinabuhi nga sa iyang mga giantos nga kasakit, gibunalan, gilatigo, giluwaan, di ba gikoronahan pa upuan, gilansang pagid sa cross, pero wala siya gihimo kundi tagpaubos sa iyang kaugalingon. Amen. Tungod kay wala siya yang giampon sa kaugalingon nga wala ko'y mahimo kung wala dili akong kabubuton ba mahimo kung dili ang kabubuton sa amahan. Amen. So muna atong kanon maigsoon nga tungod kay nahiusa man ta sa atong buhi nga Dios sa si Kristo. Ang gusto sa Ginoo nga ato pong buhaton ang gusto niya ang gusto niya ipabuhat sa ato nga mahimong pinasahi. So for example, ang imong kaaway ingon diri nga dapat higugmaon nimo. Di ba lisod kaayo? Isa may taong huli kaaway diri. Di ba? Kani adto muangkon ko sa kuan ako kaaway bisag kung sa kabuutan ang tao nagi kaaway. Motong giingon nila nga ang tao magbuhat og maayo. May istorya ang tao, di ba? Ang tao magbuhat og dili maayo, samot. Kung tao nga walay gibuhat, lagi apoy may istorya ang tao. Kung ang tao nga igsuon, pero ang pinasahi nga gipaabot sa Ginoo sa actuais, dili nato na siya kana bitaw gingon pa nga dili nato. Dili ta magpahiuyon sa buhat sa kalibutan karon. Amen. Kung unsa ang gibuhat sa uban, for example, ang kita ato sa kuan nga tumak igsuonan nga inana. For example, ang kaaway, namoy na pinagbingkil bitaw sa inyong isig ka. Kuan for example, namoy istorya nga dili mangayan sa kuan. Niya mo na siya ang rason nga natandog ito yung garbo. So dapat kita nga magtotoo nga tinut-anay da sa Ginoo, dapat ipaubos nato tong garbo. Amen. Dapat tundo nato ba itong kanon nato itong ipaubos kay di ba unsaon nato pagpakita sa uban nga kita magtotoo sa Ginoo kung kita mismo ato silang balusan sa inyo. Di ba dili ato sila madani. Amen. Namo man natong purpose ba nga ipakita nato ang kanang ang buhat or ang gahom sa Ginoo sa atong kinabuhi. So sa ato pa
Kana ang ato pong ipakita dito ang kahayag, ang ingon pa na ang himaya nagikan sa Dios. So muna mga igsuon nga taas na akong kuwan, wala pa man tata sa kuwan introduction, pero murag na nasumpay-sumpay mga igsuon. Amen. So muna siya mga igsuon nga ingon pa diri sa makita nato ni diri sa Mateo 5:44 kayon sa 45 ang ingon nga si Jesus wala siya gipili. Ang iyang gusto nga sakto lamang ano itong pantay ang iyang pagtan-aw sa tanan. Gani kita makasasala beta. Pero tungod sa iyang gugma, itong giingon sa atong magtutudlo kanina, no? Tungod sa iyang gugma nga walay paglubad, bisan makasasala ta pero itong tungod sa iyang kahinangog or kung sa pay tawag gani tungod sa iyang bisan og makasasala pero tungod sa iyang kaluoy. Tagaan gyapon ta na chance nga mobalik da siyang tiilan. Amen. No? Muna sa unsa ka kanabitaw unsa ka lalong unsa ka lapad unsa ka habog ang gugma sa Ginoo dili ginato batukan mga igsoon. Makita natin diri sa Mateo 5:45 o 44 45 na ingon sa diri nga higugmaan yung kaaway, higugmaan inyong makaaway o pag-abot kamo sa alang sa mga tao nga nagpasipala kanyo aron makita kamo na matuod nga mga anak sa inyong amahan nga tuwa sa langit, di ba? Muna gusto sa Ginoo nga mahimot ang pinasahikay aron makita sa katawhan nga naa sa atuwa ang Ginoo. Amen. Naa sa atuwa tinuod ang atong kaniang iyon nga tinuuhan, tinuod ang ato ang atong na-mention ganina dito nga pagtuo, tinuod ang atong pagtuo. Kay siya nga walay gipili, di ba? Kay siya sa walay pagpili, nagpasidlak sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. So kinsa ra man kata nga dili ta magkuan ng Ginoo gani mismo. Nga tag-iya sa kalibutan, di ba? Wala gani siya gipili. Kita pa ka mismo nga tawo ra. Amen. Pero galing kay kitang tawo nga naa karon diri ug sa atong mga igsuonan kay nasayod man kita sa kamatuoran gyud. Mo nang gusto sa Ginoo ipabuhat ko niya ngadto sa atoa. Na dapat wala tayang piliyon mga igsuon. Amen. Dautan man og maayo kung unsa nang muduol sa imuha maayo tabang tabangi. Dili kay ay kaaway man ako niya balag mamatay ka diha, utong ka diha, mawaw ka diha, bahala ka diha, ligsan ka. Nang hapit na maligsan ka lang nimo abot lugar nga sakyanan nga dako kayo tas nagbaklay ang imong kaaway. Na nakita nimo ad na wala tawgon bahala mamatay ka diha. So, dili na mao ang punto mga igsuon. Kung ang gusto sa Ginoo ang gugma mo'y maghari sa tuwa. Pero bitaw bisan og gibuhatan ka og dili maayo sa imong isig ka tawo dapat buhatan nimo og maayo ang imong isig kaingon. Amen. Tungod kay ato itong hunahunahon usara ta sa gikaloy-an mga igsuon. Dili tangay magpasigarbo sa atong kaugalingon. Wala tayo nagpasigarbo kay walay ato nga igsuon gikaloy-an ug gigrasyahan ra gyapon ta sa Ginoo. Muna atong kanunay nga ibutang sa atong kasing-kasing ug hunahuna. Kung makita pud ni diri mga igsuon sa Roma 12:16 kani ang dapat tagdo nato itong isig ka tao nga ipatas lamang. Roma 12:16 Ingon siya diri, angaya pagtagad ang tanang tao. Ayaw kamo pagpagarbo kun dili dawata ang ubos nga buluhaton. Ayaw kamo pagpaka maalam. So dapat angayon nato pagtrato ang tao mga igsuon. Angayon nato pagtagad ang mga tao mga igsuon. Dili nato pegon. Nato nadunggan nato may istorya nga sa dain lagi daw nga mundo. Maayo lang kay sila magtagad sa ilang kaugalingon nga kuan. For example sa ato, maayo lang kay tama Brad, sis, sa atong kaugalingon nga kaubanan. Pero sa gawas, murag ka na dito, tagalain nga na. May pasiguro ang tagalain nasod, ato pang tagdon. Pero dire, murag ka na dito, wala ka kitag tao. O, inana ba? Dapat patas na atong pagtagad sa atong isig ka tao. Kaaway man ato dili, dapat ato lang patason. O, nga napoy uban nga, maayo lang kay managad sa simbahan. Pero pagabot sa gawas, jadi nakakailhan. Umuring inana ba, mato po ano. Pero dili pa na mao ang dapat. Ato lang makita nga, talang bitong gihimo lang ang sumbanan, aron kita makahinuklog nga, hindi na maayo. Dapat ang buhaton dahil, maunis siya dapat.
muna siya mga igsoon. Kung atong una-unahon po nga kita mga igsoon naman ta, di ba? We are brothers and sisters in Christ. So walay dapat labaw, walay dapat ubos. Gani sa kung nabasa sa Bible nga kung kinsa tong gusto nga mahimong labaw dapat malagad siya sa kadaghanan. So, dapat dili ta magpagadugon mga igsoon. Sumuna siya. Sa una, sa wala pa kita masayod sa kamatuoran, nagpatuyang kita sa atong pagkatawhanon. Kung na wala tong gingon ganina, kung na makasala sa tuwa, sige na ito palapsan o pasalupan o adlaw. Usay gani uban, tamnan pagkawayan. Diba? Luna o. Yung pa nila nga. Ito, dili mo po magdumot, pero dili ko palimot. Huwag nga na ba? Pero atong una-unahon bitaw mga igsoon, wala may lain magkantos dana, kita ra gyapon. Amen. Kita ra gyapon makaani dana. Kung magtanong din tao kalagot, kung pagdumot sa atong isig ka tao, sabot nang nasayt sa maturan, kita ra gyapon ang malaw yan. Kita magkompromise gyapon ta, magkompromiso gyapon ta. Muna, mintras nga ato dahil itong giingon ni Karin sa atong igsoon niya, magbasa kitang Biblia. Pasalamat ko sa ibuan nga, kanang bitaw na iyang kadasig nga, puhon ko nga, kaluyan siya, grasyada sa Ginoo, maghatag sa Biblia sa matag sa kanato. Ampun kita makatuon po sa pulong sa Ginoo. Dili lang bitaw tataman sa mamatik ta, kung dili ato po mismo nga, makita, mauday ni giingon ni Brad, kayo ta nga, ay tinuod itong giingon ni Brad, dili ito tamang siya sa istorya. Nana, bakit kita, mga tao, kinahanglan ba tao, kanang bitang prueba, ebidensya. So, dapat, kung panikamutan nato kay kani siya nga manual mga igsuon. Lahi ni sa ubang manual. Di ba ang sakyanan is naay manual kung saan paggamit ang sakyanan, kung saan pag-drive ang sakyanan. Dito nimo makita kung saan procedure, kung saan nang dapat gikan sa una hangtod sa kinatapusan. Saan nimo pag-abre sa kuan. Sama niini sa ato mga igsuon kaning Bible manual nato ni. Samtang napata sa kalibutan. Usa na ito ni kagiya wa giya, guidelines or guide na before ta mawala diri sa kalibutan, may subay ta sa pagbubuton sa amahan. Amen. Na kung dili ta magbasa mga igsoon, dili man ako ginadown nga uban na wala nagbasa kay do na may uban gyud niya gihatagan gyud sa Ginoo, gihatagan gyud sa Ginoo gasa. Pero gidasig ang tanan nga magbasa. Kay aron mahibalo gyud ta. Kay kani siya mura kibali siya o kana bitaw. For example kana kung giingon lagi nga manual. Kung wala kay manual, nya dili pa kabalo drive sa sakyanan. Kung saan nimo pagpadagan sa sakyanan. Di ba? Di ka magpuyo ay. Stagnant ka. Pero kung ato ning gamiton nga manual mga igsoon, inubanan sa giya sa balang espiritu, atong kinabuhi, dili stagnant. Dili hanot, ay dili man ingon hanutoy. Ano bitaw? Hinahinay pero kanunay. Kung ano bitaw? Hinahinay pero kanunay. Pero kung wala tay manual mga igsoon, pataka na lang ta. Pataka na ta tuldok ba? Murag ganun bitaw, aw sa cellphone kung dili pa kabalo, di ba naam kay tanawon dia nga guide. Pero kung di kabalo, pataka na lang nagtuslo. Tahangtod naguba ng cellphone. Muna sa itong kinabuhi mga igsoon nga, kung dili nato ni himuon nga giya, pataka na lang ta. Mutong gingon ganina nga, kung kaysa itong nakasala sa tuwa, ato na lang baslan yun. Kaya huwag kabasa sa Bible. Pero kung nakabasa ta, ay nani din dapat buhaton. Dili din dapat ato baslan di atong nakabuhat sa ato, dili maayo. Muna sa ang punto mga igsoon. Amen ba? Mura kami nga. Amen. So, muna siya. Katuusap. Ayutaw. So, muna siya. Guys, matuod man yun ang pulong sa Ginoo. Ato lang dito ang sabton pagkain. So, muna siya. So, apan karon nga nasayad na kita sa kamatuoran ug ato nang gidawat si Jesus sa atong kinabuhi ingon nga atong manluluwas. Say bagong gibu, siya doon na siya bagong pabuhat sa ato. So, moto gani na iyang pabuhat sa ato.
Dapat higugmaon na nato ang atong isig, atong kaaway. Ug atong isig kay ng mga igsoon. So, mga pangutana, akong ikwandri kay nay kasagaran pangutana. Nganong ako mahigugmaon ng akong kaaway, nga kaaway man ako na. Di ba kung ato na nganong higugmaon man ako na kaaway man ako na. So may tumong na ako na siya, ako na siyang higugmaon. Kay alang sa to, lisod gid kayo mga igsoon, di ba? Lisod kung sa atong tawanon lang. Ganit sa atong kinabuhi karon, akong angkonon. Ambot lang sa inyo ha. Ako napagiging pagbati bitaw nga tawanon. Ako gyud nang i-admit nga mabot ako sa punto bitaw nga natoy pagkuan sa tao ba, for example, nagsaad ang tao, nya mapakyas nga kanang pagyud iyang saad ko nga. Di man ni wala gadumot ko pero napoy murag ako na. Natandog ako pagbati ba murag mahay nga ano iya man ang gibuhat. Kaysa ingon dili man ang iyang kwan ang nagubak ng inyong relasyon ba mo nang usa ka rason nga maguba ang inyong relasyon tungod sa inana nga simple lang ang panaan. For example, nagsaad ka na dili nimo tumanon. Ingon ba ingon nila nga gibuhat ra bang saad anong pakyason? Pero mo lagi pero ang Ginoo magsaad maigsuon. Kaya yun dito nga 100% mo to yun eh. Brad kanina kung doon na pa'y labaw sa 100%, iya kitang tumano ko. So, sabi kayo pa, nga kung sa paon, ay diri na to, sa basahon na to diri sa Lucas. Lucas 6:20. Kung may musagpa sa imong aping, pasagpa usab ang pikas. Uy, sakit pa. Kung adunay mo ilog sa inyong kuko, ihatag usab ang inyong sinina. Hatagin ninyo ang tanan nga mangayo ug kung may mukuha sa inyong butang ayaw kini bawia. So kung atong masabtan diri may igsoon ato literal nga kung sagpaon ta sa pikas api, pasagpa na atong api. Di ba dili ta sa nakwan ba? Gusto lugar ka magpasagpa kasi yung api. Kasi gusto nga magpasagpa. So inana kung ato ni sabton mga igsoon, kung buhatan ta dili maayo sa atong isig ka tawo. O sa ating mo nato nga lagi atong isig ka tawo. Dili nato balusan og dili maayo. Amen. Mo nagingon pasagpa nato sa atong isig, atong pikas api. Kung for example gibuhatan ka sa dili maayo dapat balusan nato og maayo. Ano man? For example, mo nagingon nagisagpa ka sa aping dapat pasagpa nimo sa pikas aping. Kay kung musagpa siya sa aping, dili ka angay mo balos. Dapat ipasagpa nimo sa aping tungod kay nagpaubos ka, imo siya gitong gibalusan sa maayo. Dili nimo siya balusan pud og dili maayo. Kay pinaagi na nang maigsuon na dili na mo magkasinabot. Muna siya dapat magpaubos ta maigsuon. Amen. So muna siya nga Hinuon buhaton nato ang matarong o insakto. Amen. Labaw sa tanan ang kabubuton sa Ginoo. Amen. So makita nato diri sa Roma 12:17. Nagyapon siya makita diri na igsoon. Kung buhatan ka og dautan ayaw basli og dautan. Buhata ang giila sa tanan nga maayo. So kung buhatan ka og dautan basli og maayo. So grabe na gid nga pagpaubos nini mga igsoon. Dili na siya basta-basta mabuhat sa tao nga kanang tao nagpabilin pa ang iyang pagkatawanon. Kay siguro kung atong basihan atong pagkatawanon dali ra kay ta masinta kung matandog lang atong igog, matandog lang atong garbo.
kuan nita mo respond nita dito. Ama tong giingon ni Brad Buboy na dumduman to nako nga nabautismuhan lagi ko pero akong kinumo wala pa man nabautismuhan. Unlod ko sa kuan pero akong kamot ako man giana daw. Willing pa daw nimo kuan. So dili na nato naangay nga buhaton mga igsoon tungod kay dili man na siya maayo. Amen. Mo nagingon diri nga buhatan nato ug maayo ang katong nagbuhat ka nato og dili. Sebut tadi niyo ni tumbang. Hinuon mahimong angay kita nga maginluloyon sama sa Dios nga Amahan. Amen. Sumuna siya nga dapat maghalit sa ato ang gugma ang kaluoy tungod kay gusto na sa Amahan nga igsuon nga makasubay ta sa kabuoton niya. Diri sa Lucas 6:36. Lucas 6:36. Busa pag manuluyon kamo sama nga manuluyon ang inyong Amahan. So sama sa ang gingon ganina nga dili nato ang ibasa nato isig kataw tungod kikita gikaluyan ra gihapon ta sa atong Amahan. Hinuon kita nga nakailas ka matuoran nga gidawat din nato si Ginoong Hesus nga atong Ginoo atong manluluwas. Di ba? Kaysa atong giingon nga giangko nato ang pagkakristohanon. Ang Kristohanon mga isunis. Murag ang foundation dana nga word is si Christ. Dili ka mahimong Kristohanon kung wala si Kristo sa imong kinabuhi. O muna siya. Kung sa ato pa, kung naara si Kristo sa atong kinabuhi, mo tong giingon sa ni Kristo nga wala ko'y pulong ay gula sa akong babang akong kaugalingon kung dili gikan sa Amahan. So kita mismo pod nga nagtuo sa iya ha, kung atong gidawat sa atong kinabuhi, dapat yun ay nga ato siyang awaton. Walay mo gula sa atong baba pod nga dili gikan sa iya ha. Ato na sabtan mga isuon, burak kanang ito gikan sa Amahan hangtod sa anak, paingon pod sa ato ang inana siya nga padre. Muna siya akong nasabtan mga isuon. Sa ingon nga ang gahom sa Ginoo o ang gusto nga mahitabo sa Ginoo sa atong kinabuhi mapakita niya sa tibok katawan. O muna siya mga igsuon nga moto nga ingon ako ganina sa title nga buhaton nato ngadto sa mga tao ang gusto nato nga buhaton nga di kanato. Simple ra kay siya mga igsuon pero kung ato siyang palaluman isod kung wala tayo insakto nga pundasyon diya sa Ginoo. Pero kung doon na kay insakto nga foundation o pagtuo diya sa Ginoo, dili kayo nga yano ra kay kanimo tungod kay doon na may mga pagsulay nga mao kun dili ka bitaw doon na kay mubarog ka taliwala niini nga mga pagsulay. Taliwala niini nga mga problema sa atong kinabuhi kay adlaw-adlaw makay ba makahimamat man tanini mga igsuon. Adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Dili man ingon nga karong simanaan murag dili sa ako makatubang og mga inanang nga pagsulay. Sunod na adlaw dili makabot ni ana. Kung dili ang gusto sa Ginoo nga mosalit ta diha sa iya. Kulang atong pagsalit o pagtuo diha sa iya. So muna siya akong panapos nga mga kuan maigsoon na dito gyud akong sa title diri sa Lucas 6:31. Ang panapos nato nga bersikulo diri sa Lucas 6:31. Buhatan nato sa mga tao ang gusto ninyong buhaton nganha kaninyo. Wala siya mga igsuon, dalagon ang Dios. Hinaot ko nga kaning atong nabati karon pabilin at ni sa atong kasing-kasing. Pasensyahin na kay ko ninyo kung dili kay ko kabalo magistorya tungod kay wala kong gingon ganin nga dili kay ko anad magistorya. Labi na sa kadaghanan pero manikamot kita tungod kay ang Ginoo wala man siya magpakahilom. Pero kung willing lang ka nga magpagamit sa Ginoo, mugamit niya sa imo. So muna siya maigsuon, dalay ko ng Dios sa tanan sa iyang pulong o akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog alang sa atong pag-ampo maigsuon. Balaan o sinibaho ng mga Diyos, salamat sa iyo Ginoo ni matahong buntagon ni maghatag ka namo. Salamat kay Lord God sa imuhang pulong na naghatag pod ka namong pagdasig, naghatag ka namong dugang alam, naghatag ka namong kalig-on, naghatag ka namong Ginoo sa
dugang pag Ginoo nga kaalam sa pagsalig diha kanimo Ginoo. Salamat Lord God, doon naman kami mga kakulangon sa among kaugalingon diha kanimo Ginoo. Salamat Lord nga imo kaning gipunan. Salamat Ginoo nga imo kaming gihatagan Ginoo, kapahayagan Ginoo nga masabtan namo Ginoo ang imong kabubuton sa among kinabuhi o God. Tungod kay nasayod kami Ginoo nga wala gid kami aran mahimo kung wala ka sa among kinabuhi Ginoo. Lord, ang tanan Ginoo nga among pagabuhaton Ginoo, unta Lord God mahimaya o mahimot ka sa among kinabuhi. Ug Lord God, kami nang ayon kapasayloan ka kanimo sa tanan mong nabuhat nga kalakasan, tanan namong nabuhat nga kasaypanan Ginoo tungod kay moabot man gid ang mga pagsulay Ginoo sa among kinabuhi. Apan salamat na naghatag sa puso kanamo Ginoo. Dili kami madaog Ginoo sa mga pagtintal, dili kami madaog sa mga pagsulay o mga kabalaka sa among kinabuhi, kundi mo barog kami Ginoo sa among pagtuo o pagsalig diha kanimo Panginoon. Sa Lord God kaning tanan Ginoo, among ginapasalamatan diha lamang sa labing gamahanan nga ngalan ni Jesus. Amen. So balik ni ang pagkisam.